kay ang nagtukod sa simbahan nga Katoliko waylain si Kristo. Dili siya mosugot nga ang simbahan nga iyang gitukod malumpag. Dili siya mosugot nga ang simbahan nga iyang gitukod mahanaw. Mao na nga bisan pa kung saon ninyo sa pagpangatake sa Katoliko magpabilin kini nga mobarog kay gisaaran kini sa Ginoo nga bisan pa ang kamatayon dili makabuntog. Amen. Sa ako nga pagkahimugso aning kalibutan na nagtubo gyud ko nga usa ka Sabadista. So naglatay sa akong mga kaugatan ang doktrina nga sa Sabadista nga kada Sabado ang simba dili mo kaon og karne sa baboy, dili mo kaon og mga isda nga walay kapay o walay mga himbis. Pero mangutana mo, unsa man ang hinungdan ngano nga nagkatoliko man ko? Usa ka higayon dito sa Bayugan City. Musubida ko sa mga yuta kay naamay tanom lagi nga saging o napay tanom nga rap. Nagka-desisyon ko nga maglampas. So, pag adto na ako sa bukid, kay maglampas na ko, nakalampas na ko. Sa diha nga giuhaw na, kay mainom naman og tubig, kay giuhaw naman. Pag tan-aw na ako dito sa ako ang gitaguan nga tubig, kay wala na may, nawala naman brad. So, ang akong gibuhat kay naa may silingan namo, niadto ko dito kay mangayo ko og tubig. Katong silingan namo sa bukid, mauto ang monastery ni Santa Clara. Kinsa may nakailakan ni Santa Clara? Si Santa Clara, usa na siya ka santo sa Katoliko. Naay monastery niya dito, diin naay nagpuyo nga usa ka monghe. Sa diha nga nangayo kog tubig, gipaingkod ko sa monghe dito sa sala kay mangayo lagi kog tubig. O grasya sa Ginoo kay dili lang tubig ang iyang gihatag kanako, gipakaon pa gyud ko og kanon nga anaa pa di sub-an nga litson man no. Pagkabuutan sa Katoliko. Sa Sabadista pa ko nagtuo gyud ko ang mga Katoliko, mga badlungon. Kunya, nahitabo to nga panahon, bulan to sa Agosto. Pag bulan sa Agosto, Agosto 11, mao gyud siya ang pista ni Santa Clara, August 11. Nangutan ako sa mga monghe. Ingon ko nga bro, ngano nga daghan may mga kuan dire, daghan man ang mga decoration. Ingon siya, bro ame, naay mga gipangbitay dire nga mga decoration tungod kay hapit na ang pista ni Santa Clara. Ingon siya, ingon ana namo kapinangga si Santa Clara kay kung wala si Santa Clara, wala may karon dire nga nahimutang ani nga monastery. Ingon ba siya, sa inyo hamik sa Sabadista, ing anion pod unta ninyo si Ellen G. White kay si Ellen G. White mauman ang inyong founder. Ingon siya sa kuha. Di, ako kay pagtuo magida mo na nga, ang founder namo, si Lord Jesus Christ. Wala di ko'y alam ana nga, ang founder dahil sa Sabadista, si Ellen G. White, wala pa nagitudlo sa mua. Wala nagitudlo sa mua nga, ang nagtukod sa Seventh Adventist, si Ellen G. White, iyang bana nga si James White, ug naapay duha niya kakauban. Upat na sila tanan. So, naingon ko nga, dili man na si Ellen G. White ang founder. Ingon siya, diha lang ka Brad, kay mosulod ko, kay naa ko'y kuha ang libro. Sa diha nga gikuha niya ang libro, gipakita niya sa kuha, ingon siya, tanawa dire amik sa libro. Makita dire kinsay founder. Ang una niya gipakita sa kuha, ang Iglesia ni Cristo. Tanawa dire ang Iglesia ni Cristo, ang founder si Felix Manalo. Tanaw ko, uy, naagyod. Gipakli na po niya. Tanawa dire ang founder sa dating daan, si Eli Soriano. Naagyod. Ang inyo hamik, naadirinig nyo. Si Ellen G. White, ang inyong founder. O ang Sabadista na tukol lang aton 1863. Pagtanaw na, uy, naamang yun di ay. Dito na dayon, nisulod sa akong unahuna, nga dili man di ay si Lord Jesus Christ ang founder sa SDA. Mao to nga, pag uli na mo dito sa balay, pag uli na ako sa balay, gipangutana na ako akong papa. Ako siya giingnan pa. Naamay libro dito sa monastery ni Santa Clara, nga ang founder sa Seventh Adventist, si Ellen G. White man, dili man si Cristo. Ingon man siya nga, kuan lang tumik, ilaha lang ng libro, buhat-buhat ra to nila. So, pero nisulod na to sa kaunahuna nga dili gyud si Kristo ang founder sa Seventh Adventist. Niabot ang panahon nga naghimo ko og sa social media, na active ko sa social media.
gitabangan nako ang ako mga kaubanan ng mga SDA defender aron sa pagproteksyon sa simbahan sa Adventista. Unya, sa diha nga ako ang sa ako ang tirahan ang mga Katoliko, ang mga CFD, na niabot sa panahon nga si Father Darwin, ako ang yung nag-content. Tirahan yun ako na, kailangan siguro mga Father Darwin, o ang kanang Santo Papa. Open yun ako na, kay mauman yun na ang ako nga, utindog yun ko ang Sabadista mo yung tinugod ni Kristo. Dili ang Katoliko. So, niabot ang panahon nga na isa kapare nga ni-content siya. Ingon siya nga, siya maoy mo harong kang Pastor Bacalaris about anang question and answer. Then, ako sa gichatan, pag-chat na ako sa pare, ako sa giingnan, Pads, hambog naman kayo ka, ngano nga makig-atubang man ka sa among pastor, question and answer, wala yun tayo daganan, ako sa giingnan. Sa unsa nga pagkaunsaa, nga ni-request siya sa kuha, unsa man brad amig, kung ikaw ako nga misahan, sulod sa isa ka bulan. Akong gihagit ang pare, ako sa giingnan, ipakita, Father, ipakita ang imong gahom sa imong pagka pare. Ikaw, bahala ka na kung misahan ko nimo. Ipakita ang imong gahom nga makonverter ko nimo. Ako sa giingnan, i-challenge na ko sa kapare. Ingon ko sa iya ha, misahi ko. Ikaw ang bahala. Basin pa di ay sa imong pagmisa, madala ko nimo ug dili lang ako. Bisan pa di ay basin pang akong tibuok nga pamilya. So, wala lang damha paglabay sa mga pila ka simana, pila ka adlaw, niabot ang panahon nga nakadesisyon ko nga magkatoliko. Usa nga bukat nga rason ngano nga nagkatoliko ko tungod atong pagkatikais, una pagkatikais atong usa ka munghe nga ipakita niya, ipabasa niya sa kuha nga dili di ay si Lord Jesus Christ ang founder sa Seventh-day Adventist, kundi si Elijah White. Naupin ang ako nga hunahuna, ang pagpangdaot na ako sa Katoliko ni kalma. Nga diin ang pagmisa di ay ato nga pare epektibo. Makagapa yun ay pare. I-challenge ninyo ang mga pare. Ako na ang magpamatuod. Sukad nga akong challenge ang pare. Ako siya nga personal, gi-atake na ako siya personal. Nihubag ning akong duha ka tiil, duha ko kasimana nga wa nakalakaw. Karon lang na ako na isulti sa kasi kining akong mga kauban wala gyud sa makabalo. Karon lang na ako nagisulti. Sukad nga akong gitamay, akong gidawdaw ang Santo Papa, si Father Darwin ug ang pare nga si Father Don Calixto Dimos nga naa dito sa Davao. Nihubag ang akong tiil duha ka semana nga wala ko makalakaw. Ako ara yun naghihilom. Tungod kay nasayod ko nga kantsawan yun ko. Karon nasayod na mo nga ang pare makagaba. So, niabot na po ang panahon sa dagan sa mga panahon nga wala na akong madipinsa sa pagtuong sa Sabadista. Dito na ako nadipinsa sa pagka-Katoliko. Sa pagbalhin ako sa Katoliko, dito nag-isyuhan ko sa ako mga kauban nga mga Sabadista, tingnan sila, kana si Amek, kay nibalhin sa pagka-Katoliko, ditagaan na ang baobao. Tinuod man nga ako'y baobao. Pero dugay na tong akong baobao, pero giisyo, gidautan ko sa mga Sabadista, giingnan ko nga gitagaan ko baobao, mao nga nagkatoliko. Na ako'y mga Sabadista nga niingon nga gibayran daw ko ug dako nga kantidad aron nga magkatoliko. Bisa na lang unsa ang ilang bato kanako kay gusto nila nga pabalikon ko sa ilang nga sikta, pero never dili na gyud na mahitabo. Ngano man sa dihang akong nadiskubrihan kay gihilom ra man sa among mga pastor, sa dihang akong nadiskubrihan nga ang Katoliko mao ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Lord Jesus Christ. 2,000 anyos na ang nakalabay. Na-open ang akong lahuna o akong gibiyaan, ang akong pagkasabadista, ang akong mama, wala may karon tarong nga relasyon. Ang akong papa, suko kaayo sa kuha, ingon siya, gichismis kami sa simbahan. Giunsa man kanamo pagpadako. Atake ang akong mga mama, akong mga ginikanan, iisyuhan dito sa simbahan namo.
Giunsa man mo na pagpadako siya ni nagrebelde naman. Naluoy ko sa ako mga ginikanan. Ako sa lang giistoryahan nga mao ni ang hitabo. Ang akong manghod pila may ka bulan wala magtingog. Katong akong maestra nga manghod pila may ka bulan nga wala magtingog. Pero bisan pa man sa mga pagpanglutos nga akong nasinatian sa akong pagbalhin sa Katoliko, wala na ako na igsapayan. Tungod kay ako nangusog ug akong panghusgan nga naa na ko karon sa simbahan nga Katoliko nga maoy gitukod ni Kristo. Amen. Mao na nga akong challenge kaninyong tanan nga mga protestante nga magsigig pangdaot sa Katoliko. Wala gyud gapon mo'y dag-anan. Mao na nga kung magsigi mo og pangatake sa Katoliko, ako sa una nagsigi kog pangatake sa Katoliko, walay tiyempo kamo gihapon mobalhin sa Katoliko. Kay ang nagtungkod sa simbahan nga Katoliko way lain si Kristo. Dili siya mosugot nga ang simbahan nga iyang gitukod malumpag. Dili siya mosugot nga ang simbahan nga iyang gitukod mahanaw. Mao na nga bisan pa kung saon ninyo sa pagpangatake sa Katoliko, magpabilin kini nga mobarog kay gisaaran kini sa Ginoo nga bisan pa ang kamatayon dili makabuntog. Amen.